Luna nga sunugan sa sitio Alumnos Seaside Barangay Basak San Nicolas, tambakan og yuta sa dili pa pabalikon pagtukod ang mga apektadong mga residente. Aniya ang Balitang Barangay. Mokapin sa usa ka katos ka mga balay ang naugdaw sa sunog ni adtong unang bahin nining buwan sa Mayo. Naimutan kini sa tubigan nga bahin sa barangay hinungdan nga tinguha karon nga tambakan ang luna. Kini aron mas luwas alang sa mga apektadong residente ang dapit inigbalik nila. Maghimo sabog agianan sa dapit. Busa ipatawag ang mga residente kan sa balay wa maapil sa sunog nga maagian sa road access. Uban nga mitambong sa tigom ang mga opisyal sa City Hall. Ang problema magod ang road right of way padung dito sa area nga nasunogan sa pag-abuno ba. No, dalisod man ta pagpasud sa atong nga heavy equipment nga magdala sa abuno kay tungod sa kani mga balay nga ni-encroach sa atong road right of way. Temporaryong gipahiluna ang mga nasunugan sa eskwelahan nga naa sa barangay. Inhalang abunuhan gyud siya kay para dili na sila mobalik sa tubigan. Nagpahigayon o sabog assessment ang City Disaster Risk Reduction Management Office alang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga mulupyo ug ang pamaagi aron makalikay ang dapit sa posibleng katalagman nga mahitabo sama sa laing pag-ulbo sa sunog. It's a joint effort of course sa kamanduan ni Mayor Edgar sa tanang mga department. No? We need to address yun, especially on the road right of way. Kay kumusuod ka ng lugar, pertigong gamaya, daghang ka ni encroach na ay mga private owners, we need to address. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.